Dalhin na po may lain nga pwesto manghigala. Shout out dahil may diha kay Sir Awing. Sir Awing Maldo, shout out sir. Laag na po mi. Ah. Sabra nga buwak. Ay bunga. Ay bunga. Ay nabali. Ay nasangi, nabali. Oh, nabali na. Daghan kayo ko ano. Buwak. Ini ang kahoy nga ibo. Oh, hindi buwak. Para yang buwak ko. Nabuwak sa ibo. Dali buwak ko. Bali yung sanga to. Sa mana? Mamang. Anong murag hakot ba nga itom ko kayo? Abi na kukuan. Na. Gana kayo. Mura siya balay idag. Ay, ito. Naiitlog. Itlog. Una, Na daghana. naiitlog na tawa. Yo. Nagkuha kayo itlog eh. Na. Murag kuan ba kanang lugas sa humay? Mura man siya balay sa lapinig. Duga sa nara mga higala murag dugo. Tanawan kuan. Na. Duga sa nara ba murag dugo. Na. Murag dugo no. Ha? Duga sa nara ba nagto murag dugo. Oo. Naisag sa langgam. Haman. Ay naagid. Gitanaw na ninyo? Wala pa, naisulod. Ano ba kayo mamana dula? Bago pa man na human? Dili paon ko dahon. Magibiyaan ang siguro na. Bago pa nahuman. Grabe straight ta kaya nga kahoy oh. Duha ka buok. Tiyukan. Ay naag yun. Di nang klaro sa kamera man. Kuha, kuha. Kuha. Kayo. Na.
Ito tiada ipaon kuanon. Hiwa-hiwaon. Oh, pastaan. Hmm. Pulunahan. Kadali na ako kabutangan na. Awa nga bato oh. Maraming bato. Murag siminto. Oh. Dagana. Ana, samtang galak ka, si paminuwit ni nga ako maubat. Pila na kabok. Ani ka mo punom na. Kuno mawa na daog na. Malita nga sa silipin. Dagana oh. Ay, kahoy dako kayo. Ay, kahoy dako kayo. Ah. Ah, Kamay sa'yo. Kamay ka. aman. Oh, napay sa nagharag na. Angkoy kayo. Ha? Number starring dito. Nalapinig ba ya? Hmm. Pinig ida na dako kayo na. Murag dako pa sa hamantik. No? Yang balay oh. Luno sa uwang. Ako na lang ang ba? Dulo na. Ang kana. Ang nakibugwang po sila. Oh. Oh, dulita na to. Muragi bulit sa puksi na. Muragi bulit ang yung kini gido. Kayo. Murag bulit para masumpay ang bato. Buak man gud, walang bulit. Buliton dai basta buak. Lami ang bulit-bulit siguro. Di mo kubit no, nakakita siguro na. Nakakita siguro, tinaw kayo. Kita nila to bimbo. Klaro kayo.
Lae. Pag